ikaw kasab-an. Mo na nga wala gyud kay kuan ana prangka gina istorya. Cancer gina sa dito. Hello, good morning cellphone. Morning. Normal pa na day? 115 man ang normal? Dili. Walay baba sa creatinine day kay ang meaning anang creatinine is creatinine clearance, meaning ang function sa iyang kidney ay is capable of doing the normal nga function. Normal pa na siya day. Normal. Okay. Sige. Sige. 0907-778 5912. Dok, makapalit bata og Isordil bisan walay sila. Yes. Kung duha lang kabuok, hangyo lang mo sa butika. Muhangyo mo. Yung nga mo man nag-isulti ni Dr. Kagapi sa kuan, wala pa ko resita ani pero pang protection naman sa kung matake ko kasing-kasing so mahatag na sila. Unless nga nay uban parmasya nga sobra ra pud kay kakuan. Sobra ra pud kay stricto. 0912 989 1600 akong bana ang duha ka tiil muting awan og Santa Cruz asa wala ako kasabot ang inotil inoting nasa ubos inoting na sa inotil ang wala man kuan ingon lamang duha ka tiil 0910-303-3446 57-year-old magsigig singot halos dili na muundang unsa manidop mi agi siya og mild stroke ay posibilidad na siya lain ay problema lain one of them is lymphoma so kinahanglan kinag thorough examination sa imong doktor day para sure lang yung dili na lymphoma or whatever nga ng laing nga sakit. 0922-472-7819 66 years old girl tagom nagka-malaria adtong 1990s dili na pa hinuon grabe wala pa man ko gitagigan gipainom ko Fansidar wala na may stock Fansidar karon usahay magsakit ulo panington dayon ko unsay ipuli nga tambal ay day ang imong himuon yun is SMP serum malarial parasite examination unahon sana siya ayaw diretso nga para sa sine ba nga magkurog-kurog lang gani painom na quinine dili na siya mauron examination siya kung naa ba jud kay malaria wala or may other possibility nga sakit so at this time kung nakaabot kag 66 years old 1990s pang imong ang malaria basig wa na Sigwa na kayong malaria. Hello, good morning, cellphone. Wala. 0946-720-2270. Nganong akong bana magduka, mabuntag. Unsa man ni Doc, 60-year-old, sugar 10. Muna yung problema lagi. Over sigurong inom ng tubig or whatever. Kina-evaluate. Hello, good morning, cellphone. Hello. Yes, unsa ato dong? Unsa ato dong? Unsa ato day? Naala dito ko ang kay ako imo kong pasindilaan. Wala pa 3 months lang pero maulog di ko makaangkat sa. Karon kanang ang suntanak sa akong diabetes group ba 23 months point ay 24.3 months nga kumpleto man sa tambal. Pila to sa una nang? Pila to sa una yung blood sugar nimo? 20. Pero katulian sa imuha kay 3 months pa to pa makabalik ko diha. Kuan to 20. Agoy. Karon 24 naman. Mag-insulin na gyud ka lang. Insulin dito ako do. Ala ka insulin ka karon? Kadang buntag sa wala pa ko'y pamahaw. Kinahanglan gyud diabetologist mo tan-aw sa imo kay di na makontrol sa insulin. Basig kambyuhan. Balik lagi ko diha. Lagi. Dili ayaw na hulata kay mag 24 naman ka. Ayaw na hulata kay basig madaot na imong kidney. Ayaw na hulata kay i-refer ta ka sa diabetologist kung saan na siya nganong di man mo baba.
Okay, magbutag. Asa na gani eh? 0995-874-2283 Dok, asa dapit imong clinic diri sa Davao kay na ako'y ipa-check up pag umangkon nga yaduha ka patiis sakit ilakaw wala daw pumoy medyo ang isa mo ni siya 099 hello good morning cellphone wala na 0999-668-4472 Dok, maka high blood ba ang durian? Giistadihan na siya sa Davao Doctor doy. Ang mutaas imong blood pressure tungod sa high sugar content sa durian. Not because it is durian, but it is because of the high sugar content. 0930-767-9185 59-year-old. Unsa maayong pangpurga lalaki kay taga Panakan kay gamay lang mabawas matag to nako sa OCR. In taon dong, dili na mo imong pangunawa na ba? Dili biya bitok ang nga bang kapugong nga di kakalibang. Nailaing problema. Ayo isip nga bitok ang nakabara dito, kay di kabara ang bitok ba? 0912-780-2815 Dok, ang sakit nga leukemia may pag-asa pa ba maayo? Yes. Sa karon ang survival rate, taas na kayong survival rate sa leukemia. 0912-780-2815 na ako'y petroleum jelly 1 year pa paoperahan sa imo pilay bayad. Tanaw sa nako na dong kay ang petroleum jelly na bagyod lisod kay operahan gid in taon. Kaya ba ba mo nagaingon si Dennis anang petroleum jelly? Pertig yun ang disura yun kay ang petroleum jelly kaunon niya ang unod sa kinatao. Di ba? At kanang uban mga ibutang nito bulitas, mga perlas, ang saba. May man to kay pag abri mo gawas. Ang petroleum jelly kay kaunon man niya ang unod sa kinatao. Nya unsa na nimo? Tanggalin nimo unod. Wa nay unod ang kinatao. Ugat na lang. Mao na gina pinakadakong problema dong. Kamong mga wala pa jud ka-realize ana, kamong wala pa mo namutang. Ayon na lang gid kay pertig yung lisura gyud na operahan ba. Gusto ko mo dili pero sao man ako ra man puy pirmi mag-opera ana. So ayun kung pwede lang ayan mo gamit ana, ha? Good morning to everybody or good evening to everybody wherever you are all over the world. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.